Gihat mig bugol. Sinsiyo dal bugol. Silver. Na guys, madong buntag natang tanan, mag-ihap na dahil midare sa amang ginansya dahil sa amang wifi. Piso-piso, produkhan na ni, hapit na mapuno ng biskwitan, bitaw. So, mas ang ipon, tag 20-20 ag tapok. 20 pesos, kay palit na mag-wrestling sa mga bata. Si Mambit, kada tapok. Dan pagtapok si Mambit. 30. So, tag 20-20 siya guys, kay 20-20-20-60. So, man siyang ako anan kay mga ipalit og chinila sa mga bata. Mga ipon mo na ni aginan siya na mas wifi. Naman may break dyan daring wifi itong butcher kanang kan ba tikit-tikit. So, mag-ihap sa mi. 14. Ano kasi mo pala? Tapos yung tag 3 kuan na 380. Walang pa tapos atong ako on dani 380 pa pud. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. Yes, 20. Nakatapok namin sila katapukan. Si Mambit, Mambit ang nagkasubit ng tapok. 50 tapok. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. So, na guys, agamang mamiso, may ibaw pila na ni. So, ipon pa ni na maron. Pila pa abot ka 700? 600. 7. 2, 3, 4, 5. 100. 1, 2, 3, 4, 5. 900 sakto? Tiyaw. Naka 900 sa depon mi guys. Amang kuan, piso-piso. Kasi pito. Tara ko drawing ni Kimi. Kuya, wag drawing ni Kimi guys. Kuya, wag. I love you. Pamilya. I love you. Oh. Liliaki, Miss Burato, Gabriel, Queenie, Gail, Kent, Gabriel. Saan naman ni? Nga ni Kuya Kent. Kuya, was Kim guys. Tanawa. Kami ko ni 1, 2, 3, 4. Ilam among bahay. Mani mong kontay drawing day. Kuya, wag drawing ni Kimi guys. 25. Amo na ipatibok ron. 25. 27. 9. 30. 800. 47 ka kuan guys kanang pinag-20 so atan sang kuan so diyan na guys naka yan na 940 na si tanan so nandiyan gisuwat kay aron ni malibog so 940 Kapay mag-ipon. mag-ihap na pud mi guys karang amang sensiyo sa amang kita sa kuan mo pagpaninda hanap pa ni sang iruling mo yang itinda so salamat ka do tido sa katong hang kuan ting imong ipakjaw daghan kadto salamat yan na kani nato na pud ni sa mga halin sa eskwelahan. Una ni ron guys kay pamalit man po niya mo ipangumpra. Akaring amang halin akaring amang ginansya sa among wrestling. Akaring 940 nga kuan coins. Tibok ni nam kay maning ipalit og sinila sa mga ticketing tag kuan man og sinilas niya 380 og kanang ay kanang wrestling. Alam mo yung pag sinila sa kay ligon. Then ano sang butangan dali 940. May 5 din na han. So then na guys ang 940 nga kanang amang ginansya sa wifi. Yan agad piso-piso, muraghan na karugadan, di na mahibawaan. So ato ikapi naman yung tinigom, pero kuhaan na sila kay kuhaan mo mga pangbaon sa mga bata, yan na, pasahay. Yan naman ko guys, tigumon, piso-piso, yung abutan na karugayan. Mga yung mga kuhaan guys, ang mga kuhaan eskwelahan, yan ang kita ba, ginagmay ragot, pero tigom lagi, matigom. Ginagmay ra siya, pero ginagmay, pero matigom, mura ka na, yes no, na ragot. Matigom na, mura ka na kasi. Record. Ngayon sa mga Banay sa mga guys, ito guys malibang. so man imong kuan guys, ang kanang kita sa mga pagpaninda kada adlaw. Or kita tag ang pagmatamatag sa do. Di tay maniso. Kumana pa ni amang i-rolling sila kani. Kumana pa ni amang i-rolling sila og pamaligya. Ginagmay na maka-provide to mit mga maka-provide to mit baon sa mga bata. Pasalamat pug og dako nila sa ati kay maka-libre na mig sidan, laminas pangbaon sa mga chikiting kada adlaw. Pangbaon nila suga, di na may problema. Mga manang kumbati po taga paningkamot kay madala naman makakuantas mga amuton sa mga bata. Kumbati po may dari paningkamot nga maka kon mig pagitaan mga kwarta kay ag mga amuton sa mga tikiting labi na hapit na pud lang second quarter. May taste na pud. Ang piso? Tuon dun mulay kay hapit na second quarter. So kani dyan mo ditibuok ng mga kuan. Patibok na pa nila siya guys kay nam po mga suki na to labi na palitanan og lumpia wrapper. Ato po kun ni jati kuan. Ato man niya haman niya ipatibok niya kay manginhanglan sa sinsiyo labi na Domingo. Mag-need siya og daghang sinsiyo. So ato la uban ta tuon sa guys ni tibok na ni. Kani kay tibok na daan di na nahiapil kara lang tinag 5 Gs
Dias na nga guys, tigom ko ingani. Tag 20 kay pangbayad na mo sa among kuryente. So karon na pang sunod, tigom na pud may para sa among pangkuryente. Na among ana. Pero ba nga iragod kay arong lahutay ta. Yes no. May mo lagi nito. 1 2 3 4. Jis na agad natin. May lagi nito. 5 6. Na ako 600. Pinapil. Kung kita pa maligda guys, ang atay nga ni sinsiyo. Kung kita magpugi, wala sinsiyo. Yes no. Pugi. Bahalang mata tag alas 4 basta natin nga ni pang pabawon sa mga bata. Yes. Kami sana man lang sinsiyo. Wala kay bawang kaning sinsiyo. Di na mahimo sa kalibo ug makuha nga ng piso. Yes no. Sinsiyo ran pero daghang kinabuhi daning na libre. Bitaw salamat kadto sa mga customer. God bless sa tanan. Nagkagad mo daghang bawon sa inyong mama pero nakahalin pa pud ning mga manindahay, maka-provide mis mga kinahanglan ng ginagmay sa mga kinabuhi. So, 1 2 3 4 5 6 7. So nahuman namin ihap guys, ang kari siya pinagpiso 350. Ang kari niabot siya 1,000 sirado. Ipon na siya 20 Gs og 5 na nadani guys 1,000. Nga karing kuan na mo sa wifi pinagpiso na mo niabot na siya 940. So man siya mga ipatibo kay mga ipalit og wrestling sa mga chikiting. Nga wrestling guys sinilas na siyang ligon na siyang chinilasa. So kari si Jal, presi siya 600, may bungkeg 610. Yes. Tibok naman natin sa apil diri. So kanira mga kanang coins may mga ipatibok datos among suki. Then na guys, ningan coins is life. So manglakaw mi karon guys, mo ato mi karon sa merkado. Okay. Patibok may dito pud mi pang kumpra sa mga kubrahan para sa among baligya, ugma. Duty na pud mi ugma. Kay ugma duty na pud mi. Asa na mi mo duty kimi? Sa Ato eskwelahan Mama Lydia. arong maka Aron makabound. Aron makabaon mi guys og biskwit dahil tawin na. Aron maka kuan mi kuan mga needs. So ana isang isa dari guys among mahiwagang bag. Yeah. Para matibuok na niro nato sa among suki. So mana pa ni among i-rolling guys ning among halin nga 1960 plus ato pang gi pakjaw ni Tijo nga kuan kanang ay 2920. Oh. So natibok to siya guys mo to say among tigumon para napud sa kanang mga bayaran kuryente nga na tubig. Ug mating bayad ug mga adlaw ang bayad mi sa mga kuryente kun siya og 1 abot siya og 1. So maghihapa mi dadto nagtigom mo ko kada adlaw para sa mga kuryente 1 ang bayaranon. Kani guys mo ni dinigom na mo kada adlaw para sa among kuryente. So hapon ni sang ipon ron kay ugma mobayad naman mi sa among kuryente. Ang bill karon ning abot siya og 1. Ana silang ipon guys kay ugma mubadjad na tas kuryente ron bitaw ako plan kay lahira ba judari. Sa kaadlaw nimo nga di ka kuan sa kaadlaw nga di ka kabayadan nang moabot nagpisas ting judit sa kuryente. Wa na inig bayad nimo nag penalty 100 pud kapin, libo man 100 kapin. Nung uko para sa nga ginalit mi sa kaadlaw pagka ugma nag penalty so nang mubadjad gyud tag sado. Gahi batang dari guys. Halin sa ice. Kamong kuan ni guys, halin sa ice o kamong adlaw nga gibutang danhi na mag-ipon. So, have time na pod para dalis bayad sa among kuryente. So man guys, agsud sa mo para sa kuryente namo. 1, 2, 3, 4, 5, 600 ang tibuok. So hindi na natin sa ipatibuok ng tibuok ng mandaan. Kaya tayo ipatibuok ng 20, D5. Ang gaya among ipatibuok ng 20, D5. Okay, may nagsalipod na kasang video. Mana mo ta? Tibuok? 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tin na. Kay 5 taman ko. 50, 60, 70, 80, 90, 100. 50, 60, 70, 80, 100. 7, 8, 9, 10. Mawatal mo na ako an. 1, 20.
So, nagabot siya guys o 1,372. Pero kaya rahang ipatibok siya kana kay di naman rin. Nakari nabilin kuan siya 172. So ara na siya guys kay kung tayo mi kuan pangbaon sa mga bata na makuha bitaw. So mana pa ni siya kanila nabilin guys, mana pa ni amang punan o kuan para sa mga kuryente pohon. So nga na ra po tigom-tigom gud ta para di na mga putlan sa tang kuryente delikado maputlan guys, mahal ra bang magparikunik. So kani siya wanto na iko na sa amang kuryente ugma sa amang bayaran. Salamat ka do Lord kana na may pangbayad sa amang kuryente. Thank you. Ano dyan, hinahinay ratag tigom aron makabadjad ta sa itong mga obligasyon. So, kada may patibok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 600 na siya. So guys, maglakaw na may kay mo sa merkado. Palit may chinilas, may keken. Palit may chinilas nilang tulo. Si Kuya Gael si Papa Gabriel pareha naman silang sukod. So Papa Gabriel na may buwan sa sukod ni Kuya Gael. Wala na may merkado guys. Muna ipatibok lang amang mamiso. May amay nga dakto. Agas gahapon karon nawala po. So, dyan na natibok na ng mga wifi. Tara ka na. 940. Nakapili na kakin? Isa-isa ni ba? Isa-isa ba kating hutan? Dari mo? Tari kin, ipuli na kin. Dari kin. Puli kin. Tada ko kin, be. Tada ko sa kin kin. Sakto ra. Okay. So, nga nga full masinilas. Kaligo na siya. Breslin. Kari di ay? 11? 9 man ri. Sakto ko bukti itong bata. Okay na nakita? Taman, okay ra ni sa? 350 no? Okay ra na. Kana. Tulo. Darag koan. Tulo sa kalibo. Sakto ra ka sa wifi kin. Dara. Salamat. Thank you. Madam. Sulod na pod. Okay, so dana ilang chinis. Kindi kuan kindi kanang naay di kuang ag sukod. So okay na. Palit na sila Greslin tulo, nahanjo rag kuan. Nahanjo og 1,000 ag tulo kay tag 350 man ag buok. So dapat ag mga mabayaran 1,050. So nahanjo sa ag 1,000. Tana darta. Patibok sa may patibok. Wa kay patibok ni ha. Bit na po si Jam CEO. Mora natang serbisyo. Amo sa una dari abong kuan. Okay. Pwede tira dam. Piso. Dakari mo oy. 1,000. Tidak pa. 600. May lahi ko sa dinang bayad. 1,950 lang nandang. 600. 600. 600 to te. 550. 550. Punay kuan. Darong ano na nimo? Ha? 450 lang. Apa sa kataga? 1,350 ra to imo dam. 50 dam no. Orera. So natibok na katag amang mamiso 1,950. 11. Lumpia ra para hadam be. Kuan, kupat. Limahan na laman be katuhang palitanon. Lima. Ay. So palitanon ba? Pagka 25. Na kay man eh? Palit ako isa ka kilo marag yapon. 100. Aw, lagi. 110 isa ka kilo pud man eh. So natibok ra katag amang sinsiyo, dara mi tigtibuok. Ken, pamili na ken. Nasa may mahala na napay daghang kuan to. Na napay daghang kinasen. Topod, karnihan. Mamalit mo dari sa Alicia Public Market. Lagi, hindi na mga panahon ko. Let's serve again ito. Inang mag-listen si nanay. Sini, be, kabakan nani. Nani. Bos kawa. Sama. Ano ya kabakan nani? Sumo pangalan. Kasi Pwede na kita, kailan nga lagi pong maniha kay dakto. Para ba ni? Magkakag may no. Mora mas? Kira ka? Sila rin mga. Ngita ko na sila crabs. Crabs. Pero mamicture ako dani kay iya. Kamay dagkada na. Kana. Nakaring gagmatoy. Pre 150 gagmating. Nakari mo 350 mahal ba di ay no? Mahal na crabs. Kilo ta kawa. Ay awang na ini. Crabs mo dia, crabs. Pwede. Akan na sa na. Kanang
Ini kare tag 280. Dosin paros. Kare 200. Nag 80 daw. Pariharam siguro na. Uy, ginukok. Dikukit sa kuhit ang kilid. Ugahi ko na og dani, mo kuno nay tambok. Ugahi og din iti dyan. Ni pila po na dam? 20. Isa man siya? Bungkalew. Bungkaliw. Ah, day bungkaliw o. Magkahay. Namili nas papagabril kay mura manig na og crabs. Kahit Gwen? Nagahi. Bantay mo kayo sa mamaak pa na. Kitkitan din na itong kamot. Bangan. Ah. Yada pa bungkaliw buhik pa. Panagkamang-kamang pa siya eh. Kani pila po ni? 50 ako sa ka. Kani? Kakaltik. Lami asi, naghanap ka sa seafoods eh. Kana pila man ni? 50 pa to. Ah. Nagliyak-liyak pa siya guys na. Buhi pa. Siya ko ano. Ano sa nga dani ni Dam? Lampay na dam. Lampay. Tagpila po ni lampay. Na sila. Apa dihara? 120. Lami ko na siya sabaw. Ah. Kapani ko bukuan na na. Lami ni skuan mga nagpadidi. Mura makabibi. Gawas naman ni siya. Ha ah. Oo. Anday ko kaliw. Ato na to isdaan karnihan. Dadto gulayan. Napay na kamalig dato sa guys. Dito natin. Sama na lang. Taga. Pila tanan. Sobra ng kilo. So dali guys, na po yung changgi, 20-20. Ano na? Manamig pangumpra to sa guys. Dali na kimi, nalanapad mi sa among baligja. Nakapatibuok naman mi sa among sinsiyo. Kimi! Isa. Tag 6. Ano? Nakarepod. Oh. Dahil man mahurot dam. Yung hurot, sige, ano ba ni mo puno? Di pa. Oh, di pa, pila rin. Okay. Ta. Kamay mo, bi? Diyan na yung mga kunari. Mag-decorate dahil may karoon. Sa mga Christmas tree, sakto. Yung gulit na mo. Sila yung mga pang-decorate, diya. Mga bagbag. Namay mo inga na, bi. Bagbag, bi. Ito yung padani tita. Tadyo ni mo. Tapos bye. Palaklak sa akong kimis ang likod, yes. Kay basta magbasa ang likod, hutodyon ko. Okay. Okay na? Okay, thank you. Tara, datan na natang kuan. Juice. Ayun yung white sugar. Oh, there. Kaya sila na lamang, kaya layo lagi ko reklamo magtagayakay. Pila kilos inyong kuan, brown sugar? 6'8"? Banaan ba ito rin eh? Na day tayo humot. Tara day. Bana, rami na ito. Na day, na may pamalit. Tara day. Nakaw ng badsing gamay, isa kayo pangita ni Dja. Piyak po. So, dana mes bye guys, nanguli nami. Unsa to na napalit na og anang kuan. Napalit na og chinelas agatong among halin sa among kuan. Tawag among ginansya sa wifi. To na napalit na og chinelas nila nga Rislin. Patanaw ko si mong chinelas kin be. Adira ka kuya kin kani nga klase ba kasi niya. Rislin, mo ni si Rislin. Rislin original. 350. Ag tulo ka buok kay kon man sa 1,050 hanjo na mo sa kuan. 1,000. Kay amo tong suki dadto. Mga ipalitan to na mo silang maingan sa nilas. Kay kanang pangragid-ragid kada adlaw. Tas kay kinugingan na kanang walker kay ibutan na to unang pangunaray. Isukod bi kani mo ni imong pangragid-ragid datos kuan. Kay ligon man sa ngani guys ng klase. Kana kana imong pangdili, panglugwad sa kanding. Panglugwad sa mga buhian mo ni. Pangbailihan yung kabaili. Ayaw pa, isukod mo na pala. Napag kapapagabrel, huwag pala ba nito kang lilian na, basinusag na yung mga, basinusag mga, ano nabi? Sakura? Hindi? Talikod. Ano ka apag mo sa ilpod? Ano nga talikod? Siya, rin ka uyab. Siya, rin ka uyab na, guys. Agakimi, why kakimi ang kasuan ako kung minsan nila. Mada pa kang papagabrel nga pang daily use. Kaya po ka kuya guys pang daily use mga unsig til, grabe matiin ni malakihan ang kabaw. Kung nagkakuya tapos Rislin ni kuya. Puli-puli mo kinkin. Ang kakuya guys kari dyan ha, wa may lain kong color dapat black ni. Wa na may lain nga kuan, unsi. Kari laman imo pa. Wa na karing green.
Ha? Oh, isa ng green. Lagi mo, Jis, lagi mo? Unsi. Apa rin, ha? Hay, unsi tanan, kakinkin. Hay, magkakinkin. So, mo na si Jang. Sinila sa kakuya gayal, unsi. Lako na si Jang nga size, unsi. Papagal, parang sa sukod si Jang ama. Unsi. Unsi sukod. Tapos taste kuya, pero faktura ni Jano. Bite, wala na dosi din eh. May kulos pa kuya. Okay na kay, basta kay na isuo. Ito at direkti yung nakaaboy yan. Liwat ni Gabriel. Okay, ilong kabaw. Dapat lagi na pang delivery. Ano lang kada adlaw nga gamiton pang balhis mabuhion ka nang titas naman nagkatungkuan. So diyan na ni palit mi og parang among gamiton nun padaris among tinda. Narang mantika. Dito ni mawa ni mantika kay partner gud nila sa hang kanang naay baligja. Ako di bar para baligja ni ugma. Sa gamang sabon, siyempre dito na mawa namang sabon. Kay, sabon panglaba. Di man mahong ang hit atong ano og. Hindi man mahugunggoy. Hanggoy. Hang ice wrapper. Dito ni mawa guys. Kay mo man importante. Hang ice wrapper. Ay mo lang tipo. Para ice candy. Ya, kay di na si palit ni sardinas. Kay og butangan og itlog usahay. Kana mangita mo mga bata nga ni. Ya, sardinas og kani. Kay mangita lagi nga ni butangan na magitlog. Mangita man ko kamang mga mangita man ko kamang kaming baji og kuan nay nga ko. Ahay. Nang kuan. Corn beef og sardinas. Mga makaon para sa mga baligja o so yan ay guys, kita naman doon na rin mga makaon na kanina nga bitaw mga makaon, flakes, biscuit siya. Wala man yung mga pwede na mga ibaligja dito. Atong juice, atong juice kay kuan ay gamay ng ice juice. Nahawal na mga itim. Misty. Wala mga og mani para sa among mani kay magluto ko mani ron. Brown sugar ha? Brown sugar sagto nga white sugar para sa among yema. Para sa among yema guys. White sugar. Inja ako andi ay kari lumpia wrapper na mo. Ang among lumpia wrapper di gado di pwedeng mawa kay mao din partner natin ang among lumpia wrapper everyday. Palit ko 5 kay ngani. So kanang lima kaingan ni duha ni kaadlaw na hang nama. Duha kaadlaw nga lagi kuwang pa dinhi sa kada adlaw magama naman ko. Basta nga gyud magama kog tag 40. Karon nagama na kog tag 60 ag kuan. 60 ka buok turon. So anam-anam kay ron kuan depende og daghan og saging tag 60 hanggang un. Gamay ra kasiguan na ng kuan. 5 ka lumpia wrapper. Ja. Hinduan pa tanaw na. Mani sa ka kilo. Dato pa mo amang gamunan nga popcorn. So asa mi palit og popcorn kay to pa man. Isa man to ka kilo gipalitas na nga gyud ang nakuhaan. Katanga pa nakuha. Nakarepod mani isa ka kilo. Kani isa ka kilo pang 1 week na siya. Manay mga gamuon. Magama ko na ni tengah kilo. Di man na kasag luto kay ron di siya madaot ba. Magama ko na ni tengah siya. Tengah kilo ang lutoon unja. Nga malapipos tong papagabril lan kadlawon. Wala na, salamat sa Ginoo. Managat sa ni pangumpra. Thank you, Lord. Nadala yan, mga amang palit ganina. Kari di ah. Ay, isa ka palit crabs. Mga kuan, isa ka kilo tengah ni. Lagi po ni mo. Magtuiti og kuan. 100. Dada po yung ingari guys. Adi ah. Bungka, isa tayo, bungkaliw. Bungkaliw. Lami siya guys. Bungkaliw. Yeah, crabs. Crabs food. Ano na siya na maaron guys kanina. May ganahan man naling mga person. Nakarepod damit ko na siya butangan kamunggay. Labi na sa butangan kamunggay. Labi nagbitaw ka nang na mga bajing nagi. Labi na ka nang na mga nagpadidi. Sakto ka dyan kadyo ng kinhaton. Kaya mudag hagi yung gatas. O dyan na yung sekreto. Higo po na na. Mudag na hagi yung gatas. Labi na kadyo. Da, banaban makas. Kamusta mga imong banaban? Kaning palit. Palit si Dag-Ija. Agos ko na kayo palitan katuduaan. Palit pa. Sunod. Guys, mga anta, luto na among crabs na nagamang crabs guys, nga anta, favorite sa bating gamay, ug favorite ti Papa Gabriel, ang malaki ka ano to, nagatubang. So ano to, kanita ka og TV kanang tan-aw mesa, rally ron. Nadota na mga buas ang mga pirisuna kay luoy ka sa Pilipinas. Guys, kami sa musudan. Wala ka magipalit kani halos merkado. Tambok mo dai no, guys ah. Tambok si Jami yan. Ano yung mga pauna nila paano mga detalye lalo sa ito na yung mga mabilis Senado sa
San Kim, lami Kim. Guys. Libre ko? Pili. Pre, tara. Mimi. Ang sawan sa person ay suka with sili. Dami, mga tao. Hindi. Grabe na dahil kaya alam mga perison ng mga kurap nga tao. Paglaban ang karapatan na itong mga Pilipino. Napa ko Manila ka, grali po ko. Apil ko grali. Mayroong perison ng mga buadang nagke. Ngaba. Kanang mga kurap ba guys, lami na sila pang... Dito na ako. Kanang mga korupsyon ba, lami pang... Dagdag ko ng oo. Umutagam. Ang mapagam ng mga murap. Gaba. Papaak na rin ah. Papaak na rin. Kamoy. Busog. Agbating gamay. Langan naman sa kanang gas. Pero lamiin. Ay, masasawan guys. Suka with sili.